Mayong buntag diri sa Carmen Public Market. Ah, um, dunay katuyuan mga igsoon nga niabot mi diring dapita mga igsoon kay gikan pa mi sa Mindanao mga igsoon sa Cagayan de Oro mga igsoon nga dun gipaanhi mi sa Ginoo dinhi mga igsoon kay daghan pa kayong ipaluwas sa Ginoo mga igsoon. Kay doon na gid kayo ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Kitang tanan mga igsoon, muatubang ta dito sa hukmanan sa Ginoo mga igsoon. Iyat ang pagahukman. Hukman muna mga igsoon nga niya bidining dapita mga igsoon kay dunay katuyuan mga igsoon nga naka anhi gid mi dinhing dapita mga igsoon. Kay ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga Isaiah 55 verse 6 mga igsoon, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sampitan ninyo siya samtang hadol pa. Mao na mga igsoon nga duol na gid kayong pagbalik sa Ginoo kay daghan na kay mga panghitabo kanang mga timailhan mga igsoon, mga sign nga daghan kay mga katalagman nga gipadala sa Ginoo dito sa Jinsan mga igsoon dito sa Mindanao. Dito po sa Sarangani mga igsoon. Grabe kayo ang katalagman dito, linog, grabe kayo mga igsoon. Ang Ginoo nagpadala tanan sa katalagman mga igsoon kay giuyog niya ang tao mga igsoon. Kaya aron makabalo sila sa kamatuoran nga dool na gid ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Hapit na gid siya mobalik mga igsoon. Kaning kalibutan nga atong nakita karon nga atong gipuy-an mga igsoon, iyan na ning pagasunogon pinaagi sa kalayo mga igsoon. Na dinhi sa 2 Pedro mga na sa Bible mga igsoon. Gipropesya na ang tanan mga igsoon sa mga panghitabo sa tanang dapit. Mao na mga igsoon nga gusto sa Ginoo nga mudangop na kita sa iya. Muduol na ta sa iya mga igsoon kay doon nagdaghan na kay nga mga sign mga igsoon sa iyang pagbalik. Mao na gusto sa Ginoo mga igsoon nga magpaubos ta niya mga igsoon. Wala tayo siya magtan-aw sa atong hitsura mga igsoon. Kundi ang atong kasing-kasing yang gitanaw. Kasing-kasing nga mapaubsanon, mahinulsulon o mahadlokon sa Dios. Bulahan ta kung naata anak mga igsoon. Kanang tulo ka butang nga gipangayo sa Ginoo. Pero kung kasing-kasing nga mapahitason o mapagalbuhon, wala tay luna dito sa iyang gingharian. Busa magpaubos sa kita mga igsoon. Kitang tanan mga igsoon, gitawag ta sa Ginoo kay gihigugmatan niya pag-ayo mga igsoon. Dili gusto ang Ginoo mga igsoon nga malaglag ta dito sa kalayo sa impierno. Kay nga impierno mga igsoon dili lang kay init kayo mga igsoon nga magpukpok ta sa atong dughan tungod sa kainit. Tuwa dito ang dagko kay nga mga ulod mga igsoon nga mukutkot sa atong lawas. Sakit kayo mga igsoon. Kanang panahon na mga igsoon. Mao na nang pagahukman na ta. Mao na mga igsoon. Kahadlokin ninyo ang buhi nga Dios kay siya ang maghukom ug siya ang magsilot kanato. Busa mga igsoon, magpaubos lagi ta sa iyang atubangan mga igsoon. Kay dili ta magpagarbo mga igsoon kay kining atong lawas nga pisikal gikan man ni sa abog mo pauli sad ni sa abog mga igsoon. Ug ang atong kalag mao nay moatubang dito iyang pagahukman mga igsoon. Base na sa atong binuhatan naning kalibutan na mga igsoon. Unsay atong gikabisihan dinhi sa kalibutan? Gitagaan ba nato siyang panahon sa atong adlaw nga ipapahulay ato ba siyang gisimba gidaig yung worship nato ang Ginoo ato ba siyang gitagaan ng panahon nga ato siyang simbahon sa buhi nga Dios nga mao ang espiritu kamaturan. Ang ingon ang Ginoo mga igsoon ayaw pagsimbag laing Dios. Exodus 20 verse 3. Ayaw pagsimbag mga kinulit mga larawan nga binuhat lang sa kamot sa tao mga igsoon kay wa siya malipay ana mga igsoon. Wa siya mahimuot anang mga binuhat lang sa kamot sa tao. Kay ang Ginoo, igihan siya siloso. Di siya gusto nga magsimba taglaing Dios. Kinahanglan buhi nga Dios, espiritu kamaturan. Mao na yatong simbahon dinhi sa kalibutan mga igsoon. Kay ang Ginoo mga igsoon, di siya gusto nga magsimbag laing Dios mga igsoon kay dili gid siya malipay ana mga igsoon. Muna gusto sa Ginoo nga isimbahon nato sa espiritu kamaturan. Kay ang Ginoo tuwa sa iyang trono mga igsoon, pero nagtanaw siya sa atong matag usa ka kinabuhi mga igsoon. Gidungawan niya kanunay ang kalibutan. Nakita niya ang tanan natong binuhatan kay walay matago sa iyang mga mata mga igsoon. Walay nalilong sa iyang mga mata kay labaw pa sa utong totok mga igsoon. Busa kahadlokin ninyo ang buhi nga Dios nga mao si Yeshua HaMashiach
Yahweh Jesus Christ. Mao na iyang kompleto nga pangalan, Hebrew nga pinulungan dito sa nasod sa Israel. Do sa mga igsoon, ako ning ipa-remind sa inyo mga igsoon nga unta mga igsoon, makigrelasyon na ta kang Jesus Christ. Makigrelasyon na ta sa Ginoo mga igsoon. Kay hapit na ang pagbalik niya mga igsoon. Mauna ni sinugdanan pa lang ni ang mga katalagman mga igsoon. Sinugdanan pa lang ni. Dili pa ni mao ang katapusan pero dool na kayo. Dool na gid kaayo ang pagbalik sa Ginoo. Ug abli pang yang kaluwasan. Abli pang yang ganghaan. O naapang ang kaluwasan sa Ginoo. Dunggon pa niya ang atong mga pag-ampo. Kung kinasing-kasing ang atong pag-ampo mga igsoon sa atong paghinulsol. Kay repentance ang gipangayo sa Ginoo. Repent. Kay Jesus Christ is coming soon. Dool na gid kayo mga igsoon, gamay na lang, igo na lang siya mutikang sa iyang ganghaan. Busa panganda mga igsoon, andama ang inyong mga kasing-kasing kay maunay tanawon sa Ginoo dili ang atong panagway o ang atong hitsura. Andama ang inyong mga kasing-kasing hinloi kanunay. Pangayong pasaylo sa Ginoo. Maunay gusto sa Ginoo mga igsoon nga maghinulsol ra gyud ta. Kay walay perfect sa tao mga igsoon. Mga itag pasaylo sa iyang atubangan mga igsoon. Kay nakita man niya tanan natong binuhatan. Nagtanaw siya sa kalibutan kanunay. O kung say atong gibuhat aning kalibutana. Nasayod ang Ginoo kung kinsa tong mga tao nga nagmatinud-anon kaniya mga igsoon. Nibiya sa sala o nagsubay sa iyang kabubuton. Nangalagad nga matinud-anon. Nga nagsimba sa buhi nga Diyos. Nga mawang espiritu kamaturan. Mao na mga igsoon nga amo ning i-share sa inyo mga igsoon. Kay sugo mando ni sa Ginoo mga igsoon nga isang yaw ang mayong balita mga igsoon sa tibuok kalibutan mga igsoon. Isang yaw ang mayong balita aron tanan tao mahibalo nga ang Ginoo dili siya ributo kinulit mga igsoon. Espiritu kamaturan ang Ginoo. Naara na siya sa imong kiliran mga igsoon. Nagpailob ra na ang Ginoo, naghulat ra siya nga atong sampiton mga igsoon. Naghulat siya kanato nga ato siyang tawgon. Naghulat siya kanato mga igsoon nga moduol ta kaniya. Kay inana ang hitabo dito sa Sarangani mga igsoon sa Jinsan. Ang mga tao dito uhaw kayo sa pulong sa Ginoo. Kaya naginoo-ginoo ra gid sila pag-abot sa katalagman. Wala sila kabalo nga ang Ginoo naghulat nga atong pagasampiton mga igsoon. Mauna nga giguba ang ilang mga yuta, ang mga kalsada na nga buak-buak nga dili na gid maagian sa sakyanan kay tungod kay naputol-putol ang mga kalsada. Ang yuta murag gidaro. Ang mga balay nangaguba ng lintuwad ang mga balay. Tungod na gibabati na ta sa Ginoo mga igsoon nga moduol na ta niya. Nganong dili gid nato na mabuhat mga igsoon tungod na sa atong garbo mga igsoon. Tungod na sa atong garbo nga maunay makalaglag nato. Nga maunay mubabag nato nga dili ta makaduol sa buhi nga Dios. Ayaw ipaghari ang inyong garbo mga igsoon. Pagpaubos mga tubangan sa Ginoo mga igsoon. Kay gusto niya kasing-kasing gyud nga mapausanon. Di kita kasulod sa langit mga igsoon. Moingon ta karon nga gusto ta mo adtod langit. Pero ang atong binuhatan mga igsoon, dili man para langit mga igsoon. Para sa impierno man. Mao na mga igsoon. Nga gusto ta karon mo adtog langit, pero saan man ato pag-adto sa langit? Kung ang atong binuhatan wala nakasubay sa iyang kabubuton mga igsoon. Lisod kayo ang pag-adto sa langit mga igsoon mo nang ingon sa iyang pulong. Subay ka mo sa sigpit nga dalan nga mao ang akong gingharian mga igsoon. O ang lapad nga dalan padulong man sa kalaglagan mga igsoon. Muna nga ato ra gyud nang mag-ampo ra kita sa Ginoo mga igsoon kasamatag karon og unya nga mangayo tagpasaylo niya mga igsoon. Maghinulsol gyud ta kanunay kay mao nay gusto sa Ginoo mga igsoon. O salamat kayo mga igsoon dinhi sa Carmen Public Market mga igsoon. Mao ra ni nga best ang pulong sa Ginoo mga igsoon ug salamat sa kaygayonan. O ako nang ihatag sa among pastor mga igsoon. Igsoon, thank you kayo sa inyong panahon nga gipaminaw ninyo ang maayong balita. Idawat unta nga panalanginan mo sa Ginoo, kinasing-kasing ninyo pagdawat sa pulong sa Ginoo. Kami di ay kay mga born again Christian, gikan pa mi sa Mindanao aron mag-share lang sa pulong sa Ginoo. Og igsoon, palangga kay ka sa Ginoo, gihigugma ka sa Ginoo,
o gusto kaluwason niya. Magampo tayo son, ingna lang sa imong kasing-kasing, Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala, gidawat ta ka sa akong kasing-kasing, huna-huna, espiritu kalag, nagtuo ko ng matay ka sa krus, nilubong na banhaw sa ikatulong ka adlaw, o dawaton ta ka karon sa akong kasing-kasing. Amen. Igsuon kung gidawat nimo ang pulong sa Ginoo karon, og nituo ka, nakabaton kang kinabuhing walay katapusan. Panalanginan nun ta ka sa Ginoo, ug salamat kayo sa gatong Ginoong Jesus Christ sa grasya. Kaniya lang tanang himay tanang dungog. Glory to God. Amen.